Sa atong video karon mga kasari, ilaag ta mo sa area sa Mount Kalayo o mas known sa tawag nga Muswan Peak nga located diri sa Barangay Dulugon, Maramag, Bukidnon. Ipakita na ko sa inyo ang mga itsura sa pagkakaroon ha diring area ha nga in the past years naing-ani ang iyang plastar o itsura. May babalik ba ang kakapon? Ug maingon nato nga good news kini para adtong gusto nga ma-preserve gyud ang natural scenery aning Muswan Peak ug sa palibot niya. Sa pagkakaroon no, makita nato nga totally demolished na gyud ang mga balay nga natukod aning area ug puhon makapuli recovered na gyud ang yuta diring dapita. Ug puhon mabalik ra gyud ang pagka-natural sa area. Ug kanang mga portion nga napay mga balay no sa akong pagkahibalo ang mga nakapuyo diha is gitagaan gyud og privilege sa Central Mindanao University kay tungod sila connected og trabahante sa maong lugar ug dili na sila illegal settler. Ug para to mga kasari, hopefully makarecover gyud ning palibot sa Mount Kalayo o Muswan Peak nga maituring ginato nga iconic area diri sa Bukidnon.